kagigumanan. Sa kaawit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Ang atong matatampo nagdasingan nga Benchi. Recorded by X Thunder Gaming. Aton gyud ko. I love you, Joy. Benji, Kung na tinuod, love ka. May chance ka kunin mo? nga namulimod man ko. Ang tinuod, love sa kanako, G. Kung mana, imo na kong gisugot. Oh, Benji. Oyab na ta. Salamat, Joy. Salamat kay kayo. Uyab na di mo anang Joy, Benji. O ma, Ay, pastilan. Nga naman intawon nga nag-uyab-uyab man mo. Uy, nga mga bata pa man kaayo mo. kano samdi mi mag-uyab-uyab ma? Unya na kung matiguang mi? Ay, tanawa ra ko na tinubagan ni mo pagkawagin ni mo'y ayo. Ang buot akong ipasabot ba? Unya na unta mo anang uyab-uyab kung mahuman na mag-swela. Ay, uyab-uyab rabita na ma. Dili pa man mi magminyo. Ah, bantay bitaw dili ka makahumag-swela ha. Ayaw ka bala ka ma. Ako na isaan nimo nga muhuman gyud kog eskwela. Sana lang gyud katuig nga atong paabuton, Joy. Mahuman na kita sa senior high. Maogi, G. Unya, asa mo ka ba eskwela o college? Magkagadra ko nila mama magpapa, uy. Kung ako nila pa eskwelawan. Ugma ba? Sa Baluman. Magtuon niya ko sa inyo, ha? Nga naman. Nalimot ka nga namatay project nga buhaton? Oo, di ay isa. Sige. Magpaabot ako ni mo ugma sa amin. Salamat di taon. Namalagid ang ato project. Ay, maogyod. Makarelax na kita ini. Ya, pauli na ko, ha? Iba si mangita tapos mama na ko. Sige, G. Amping. Ato na ko ba? Lakaw na lagi. Pakisabi. Ha? Dili ko, uy. Artihan ninyo, eh. Mura man dili uyab. Sige na ba, pakis na ba? Kaya pauli na ko. Sige na lang, good. Sige na. Kiss na. Jesus Maria Josep, ay taon! Unsa ni inyong gibuhat, Joy, Benji? Ay! Gano na? Na, si Benji o kang imong anak, akong naabdan nga nagromansa. Kamu na bastos ko ninyo. Hoy, Benji! Pani ang imo mga ginikanan, ha? Kaya magigistorya ako nila. Ha? Unsa man di ang inyong tuyo nga inyo man mingi panhi. Kanang imong anak, akong naabdan nga nagromansa sa akong anak nga si Joy. Sa iruman sa buwig, yun, nagkisa man mi. Mauna bitaw na! O kung sa may gusto ninyong mahitabo karon. Di ko gusto nga mauwawan nga kung kaliwat. Maong ato ni silang minyoon. Ha? Ano si Minyoon, good? Pa, dili pa man may pwedeng makasal kay mga bata pa baya mi. Way kasal-kasal. Pag-ipon mo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Naunsa man ka? Nga nang hupaw man ka? Wala ko magtuod, Joy, nga mahitabo ni nato. Nga maabot sa punto nga mag-ipon na hinuunta. Ako sabji. Wa ko magdahom nga paipunon balita ni Papa. O, wala tayo mahimuin, eh. Nahinay ka naman gini nato, ato na lang na ipadayon. Magtipon na lang kita nga sama sa matuod yun nga magtiayon. Benji, Pa, ato ning klaro na. ang unsa man pa? Ikaw kay minyo naman ka. Kinahanglan nga mukuyog ka na nako sa pagpanagat. Ha? Ano nga ako pag-eskwela pa? O padayon nagyapon sa imong pag-eskwela. Pero kung mauli na ka, mukuyog ka nako sa pagpanagat. O pa?
Naon sa man ka? Kapoy kay Joy eh. Gikan sa eskwelahan, makuyog ko ni Papas papanagat. Agwanta lang siya ha. Kay kung mahuman natin eskwela, makakita natin maayong trabaho. Dili na niya ka managat. Lagi Joy, kay grabe din kapuya eh. Eskwela ko, niya managat agad. Noon sa malis, Joy? Nagsige mo ni katawag nga nagatubag sa cellphone? Yay, duda ko yun nila. Ako ni panida babayan. Ayaw ka naligo si Joy. Akong tanawon ang iyang cellphone. Duda ko yun nila. Nga na ni siya'y kachat. Ano sa man eh? Afam man eh iyang kachat. Ug mo ani ang afam aron makigminyo niya. Oh, naon sa matay ka? Ganihan naman kaway tingog-tingog diha. Ganong imo maning kibuhat nako, Joy. Angon sa man? Mahimo ba? Ayaw na pabuang-buang. Akong nabasa ang inyong konvo sa afam. Unsa may ako sa nga nabuhat nimo? Nga nakahimo ka mas pagbinuang nako. Ha? Wala ko'y mahimo. Kaya imo na magyo ko nasakpan. Gikapoy na ko ining kinabuhi, Aji. Joy, Ako na huna-huna. Mawa ko'y maayong kaugmaon nimo. Kung mangita na lang kog afam, aron na ako'y maayong ugma. Joy. Nga sa ato pa. Makigbuwag ka na nako. Oji, magbuwag na lang ta. Kinuho ko. Mao day hinungdan nga ni anibalik ka dinis ato. Kaya nagbuwag na day mo ni Joy. Oh, ma. Sakit kang iyong buhat ako, ma. Kinahanglan nga mo padayon ta sa unahan dong. Total, bata ka pa man. Kalimti na lang to si Joy. O pag-focus na lang sa imong pag-eskwela dong. Oh, ma. Congratulations, anak. Salamat, ma. Nalipay na lang ko nga nakahuman na gid kong taon kag high school dong. Salamat sa nimo, ma. Gawa ko nimo pasagdi nga naara ka, mitabang ako. Aha, muskwela kag college? Oh, ma. Nak, pasayloa nga dili ko makapaskwela nimo college. Ayaw ka bala ka, ma. Mag-working ko aron mahuman gyud ko sa akong pag-eskwela. Asa man sa ka mag-working? Na may fast food din ma sa atong duol. Wa-apply ko aron nga makabalahin ko sa akong pag-eskwela. Kinahanglan nga akong ipakita ni Joy. Yang makabarugos kag galingon akong tiil. Bisan pa man sa iyang pagpasakit nako. I close my eyes and I can see a world through the dark, through the door. Bisan pa man sa mga pagsuway ug hagit sa akong kinabuhi, wa ko mawali sa paglaom na ningkamot ko aron nga makabuot nako ang maayong ugma. Sa pagkakaroon, graduating nako sa kursong Political Science. Og bahin kang Joy, akong nabalitaan nga naminyo na gid siya og sa afam niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo katamang higalan kaagi ni Benji nga taga Overland, Buena Vista, Bohol. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit nga regulahan, A Million Dreams. 'Cause every night I lie in bed. Aha! RMN!